mga kawatatap. Hi, kumusta? Mag-vlog minira si mga kawatatap. At tumigbaybay mga kawatatap kayo. Maglaag-laag mi dito magmotor mi. Nagbalik na po taog vlog mga kawatatap kay wa naman po tayo. Si mother nasiradaan na amo ang balay mga kawatatap. So tumigbaybay ni Rasi among ibilin si Wanak kay arang ka burikat. Arang ka badlungon kayo nara badlungon kayong dako. Sige ato na tabi. Awiri. Ato na mi mga kawatatap. Himo ko malay manding ko anda. Bye-bye. Bye-bye. Bawa ka kamot din. Luwak ka tatap, mailog mo. Stop na po dahil. Ha? Stop. Stop na? Alag mo bato, uy. Stop na po. Enjoy sila ito ba? Wala, di ko nag-video ha. Ha, stop. Nanglimpyo sila mga kawatatap. Hoy, dokumentary man eh. Mataro nga dira maring. Ayaw ng mga kuan. Hoy, pagwanit na maring. Nanglimpyo sila mga kawatatap. Naghimo sila og kanang common garden. Tisi, kumusta ang kuan? Nalubong hagapon? Live ba? You have no... I have a right to video because kasi ko maring kahit bless mamo kay lali. Bless mamo. Ako ba 'to i-post ng video na 'to nag-inom ta? Basa kayo ng baba dito. Doy! Taro nga dira tot, aya sige atek dira ag pundok-pundok. Ali maring. Titagaan kag pang-scatter nimo pag atubang ba. Kaway-kaway dai. Tigimo sila og kumanal nga. Sa ta oras sa ug mamad. Nato ora, araw sa kasugarol. Hi Kenneth. Akong uyab oh. Hoy! Nganong namo dira sa pita? Karon lang mo. Di mo manghawa dira ah. Nausama mo dira mag-swimming pool mo? Ali mamo dali.
Dali. Ali dayo, dali. Ali. Ali dayo, dali. Dali. Sa imuhan ni dool. Kamaring ba kayo nagpakasonsyon-sonsyon ka rin wadyo ka rin tama. Agaray. Alangan nga naingon si Kuya, wala. Buutan kasi putot oh. Atik-atik dahil aron ako grado sa purok. Dako ba yung grado ang purok sa ayo? Taro nga nagbungkal. Putot. Taro nga nagbungkal para dako ka grado sa IPP. Maring. Imong bugas gapon maring. Dagan ba kay bugas gapon lima ka buok. Siya. Ang imuhang tulo. Gani no gibahinan mo kag isa ka kilo dong dise. Girang video-video dira. Amo ari to kay gamay kahit duha ra ka kuan. Ay tulo ra di. Ihanda ni mong birthday ba ugma. Birthday ni ugma ni kuan. Martes pa. Dito ta mga sila maring. Litson do siya. Ako unahon litson. Ako unahon ang mga ninong-ninang. Isa ta kinahanglan mabot na kung litsonon. Hi. Kagilo. Uy, ay. Wala ko video. Kuan dira. Lang ayo pag Lala si ko ano? Tarugan pagdali. Wala gyud balon ninyo di ay. bago ta ka rita, ta ka chen. Chill. Chill lang tanong ka. Bugas check bugas ni ato check bulay. Ayo lagi. Idok yo man. Kita lipstick. Udah bugas nang itang jug lipstick. Hoy. Nikaon mo isa sa barangay kahapon ingon pa siya. Naka-lipstick tira tot. Naka-lipstick ko siya. Bala lang naglisod basta fresh ba? Fresh from the sea. Fresh from the sea dalat tani. Ale lang ga. To? Kasi uban-uban na imong mamubi kay takdan ka na. Man ko. Ale. Kospian pang tulog. Nadi lagi sa ninyo allergies. Itutok daw ni airport. Gani no. Oh? Oh. Ha, unsa day? Okay, mo apil man na. Ade hat mama di ay. Ang buti 16 to 24 daw ni. Hala, nay 16. Ang buti sayo rin ni. Bastos kay ka maring. Uy, okay ra na maring kay. Di man halata tanawa daw. Gani po. Chantal! Lalabay di anak. Si Putot, tingnan ba ito di Putot? 20. 20 si mong bilat. 20. Ay, 24? 23 man sila, may 24. Ang tawara oh, nagbasa ng baba. Balik! Ako mabalik! Masaong naong. Wala siya kadawat mo ka? Pakadawat, upat, manggaling. 5 dyan. Ay, 5 di ay. Sige, maguna na lisa. Ay, human ako, bit-bit, dirang sabot. Humana siya bit-bit, siguro tanaw ano yung nabungkal na nila. Nakabit-bit, magkano ko na, imo na kanina isa. Uy, kano? Nahurot rin ako bunal ni mo. Ay, sige. Tagwapa kay si Magay oh. Nag-ingon ka. Ikaw na lang, tarawa na ako. Pila pa si Maris oh?
O si Maris bitaw. Kadi mauwaw. Tulakay ba? Ay wa makay question and answer. I don't know. Pero na yun, problema mo kasi yung answer nga. Ikaw pag-ingog. Ay, thank you. Maingon. Ay, ana raw na ah. Thank you for that wonderful question. Maingon. Ay, thank you. Yahuman mo, ana na po na mga mo oras to. At least wala man iingon nga tubagon jud sumayon raman. Ah, thank you for that wonderful question. At least taas. And I thank you. Oh, Pangutana sa mo, yun search, rumawa mo na yung Uy, nanglakaw naman sila. Mga bata ang pwede lang paapilo eh. Dili, 15 to 20 participants, dapat na apoy bata. May senior, Ah, may mga middle, dili mami mo apil. may mga virgin. Wala mo tayo manayaw sa mga eh. Pwede di ka napi. Ikaw man mareng. Basta makarim. Uy, ako raman. Uy, ako itaw. Pinahangin siya ako bitaw. Ako naka-ebidensya. Dili man sir, good kandidata. Ako wala. Ah, 16 to 24 sa mga bata pa. Ano lang daw? Pero minyo lagi. Di man ko. Dili lagi ko mama. Bitaw si Maris. Hindi ay titalan. Na nagbaho ko ko mag-leader ni Maris. Di ba may lang kindergarten, ginung gapo sa agan. Di ba ko magkinang nagdikit-dikit. Di na uy. Lagi kung naong hapon, segulan niyo na kung gara-gara pati huwawa. Di ay ko Denisa. Denisa, kawawa man ka na verano. Ay, mga ni. Nakaya dyan ano, naghayang ba ya ang lubi ni Bibi? Ano Bibi? Pag kita dihan ulugan ta. Ah, dito. Mura na ni ani diri ang humana. Verano. Siguro na. Kumbana pro president unya. Ha, wala mo daw mo. Si Lisa dyan kita si Lisa. Sabi ko na kaya ditang bana. Ayaw lagi dito ka na ilubay. Ulawa gid kayo. Tara na. Ingon lang ito, di. Huwag ako matigwa, huwag ako naka-experience ng mga ato. Kinahanglan gyud ay daghan ako ni. Nanlan, wapi kay ko ingno, pero wahin lang ko kay. Ulit ako eh. Cool. Ay. Duma ka video. Tara ah. Ano, hilak na lang, Bibi. Ano sa nami? Ano, nag-iwan ang flagman, no? Hi, Janalyn. Ay, kisa na birthday, eh? Kana papa ni Dailin? Ah, okay. Ano sa man nag-ihaw pa to? Happy birthday. Oyo. Uy, narapoy nakitaan nga ko ano, gisulog sa ako, no? Una na po sa mo to. Sultan ko. Sa ko to, sa mati. Nabisigil ko na lang ba? Babae. Ikaduha na lang gisudog sa ko. Naputoy isa nga no. Babae man ang isa. Sa inyohan eh? Carp? Nabuhi din ito, ingat ni dahil. Kanang guwang. Ang guwang bang guwang kanang hinog na ikuan na. Kani? Ang guwang kaya ba? May siya daw uyon. Na pwede guwang. Matangan og kuan. Palit na gulay, Mareng. Shh! Palit na gulay. Asa na dalong i-EJ yung kuan? Ay, koral? Sing among piang-piang nga bulingit. Ali, piang, mamo, piang. Hi. Agasol? Dong. Shh. Hi sa hi, sayaw. Wala ba jud kwarta?
Bugirit. Na bugirit mo ka di ay. Smile sabi. Ang Hala, di na makuha. Una, kay lakat-lakaton man ay harap ang trabaho. di daw siya magastos pero naghangad-hangad. Tawag. Mayroon nun ako. Namahaw na ka be? Oh! O say sa daan niyo be? Witchaw o katunglingi na ito. Nagbalon mo ito mama lagi. Ha? Nagbalon mo lagi to? Si mama? Hmm? Hindi, ito kaatin na ito. Mami, agad na dito. Nag-practice din mong ate panjurit. Wow, kayo. Ang anak na siya Black Beauty. Scary white ito. Scary black. Scary white ko siya. Scary white. Scary black. Ikaw ba black na beauty? Ay, magkasitong. Ito siya pagka-brown. Say kisugas yung mama ni mo day. Ano man? Wapuha, di po trapo. Wala. Nada si Maymay. Po, ini daon. Tabang doon. Ako be? Sanay ko. Ato na si papa ni papa, trapo daw pa. Itrapo daw sa kanang Dahon. dahon. Dito sa inyong balay ba? Nabuang na ba na siya? Ang sa ko. Ready, get set, ay go! Ay, lugi. Ako na ba na? Katiya ka na. Dulong. Ano may tao diri amo? Magtrapo ta og dahon mga kautatap. Kaya magsuman ang amahan ni John Dave. Gusto ko di ka? Pangit. Sumukag na ka. Magtrapo ta ni Ginamos? Sigway Libre. Pamahaw. Ganina, gihatagan ta mo. Nay, asa to isa ka ko anay? Isa ka tuman. Sa may tulaan niya dito una. Ginamos! Kaon ka ginamos. Ay, tini mo? Chicken. Fried chicken nga. Allergy mo ka ng fried chicken. Di mo ka gana ng fried chicken. Yawa ba ni mo? Mahigit pangit una dayo. Ang chicken juicy da. Ang may kasikuya na yung Chicken gahi. ko. Okay, oh. Lain kayo chicken skin ko ngay. Ni, kuan, kamot-kamot ni Ate Josie ay. Kamot-kamot gikan. At pwede ka dahil. Magi kamot-kamot gikan day. Ay nalit pa sa imong papa ni mo pa. Pagluto og sulaan dra pa kay ang trabahan kay nimo pag igutom na lakaw. Yawa pa ni mo. Mamu! Hawa na bi, hawa na bi. Ito kao isbog to. Ay, ay. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle. Ito, buot kay wa kay lubot. Siksira way lubot. Kaya nagsapyot. Oo ba? Naway kay mama, babak. Gabag ganin gahapon, wa ka sakay og bus, agoy. Wa ka sakay
bus. Agoy. Hindi ay. Basta wakan to sina nagbaybay. Wah! Napupuli ka. Uhahay! Bato sinano di ubanon. Si mamo kay maldita man. Malita tapos pangit pa jud. Ay tinuo ko. Ignoor. Makain mo na ito ang Pag uyan ni KG, kat igap. Uy, banjo kong KG. Kaya ka ni alom. At least guwapa. At least guwapa. Ikabuntag baba. Mm. At least, uy, bing KG. Siya jud ganina katong wa pa iligo. Bansot. Na, ang kaihi. Agoy, tiguang nga pala ihi. Diba, dara hikot dib. Naibog na siyang Ya, KG. ma. Tapos pala Kahuyan. ihi ang dako. Ya, ma. Mabuok magka. Sakyot ra. Mga kawatatap, wa daw siya lubot mga kawatatap. Kaya wa mo siya Sapyot ra lubot, daw. nagsapyot daw ingon ni Rasi. Ay, pwede nga naabi, sapyot di. Totoo. Kaya se. Naninuod lagi ka di. Sapyot in lubot. Naway nga na tinuod mama. Murabag dato. Guba. Balay. Naingon At least may balay. Labaw man ng ulay balay. Nasa balay pero tulo ilahang taas. Tulo daw kuya. Tapos ang ilahang salok kay mga huslo na. Sulog de. Ang siminto man amo. Siminto na inyong daanan ninyo. Nga, kawayan man to. Mo. Dudong kanina mo. Nablasot. Dito Ilahang sa kulungan. lasot. Ngilak. Ilak eh. Buto man na din. Sa si BBU magbuto-buto. Man raw pa'y Pasko. Kuman na may Pasko. Nailibre ka sa eskwelahan, dib no? Dahil pa, kahapon na pa inom og kuan, katong kuan, feeding. Kisa na nag-order na yun doon. Ha? Kuman. Sila. Nag-asa man. Subot lang gani. Ay basya. Kasapa mo. Ay bataga kuan yung ruta mo baon. Na may basya tapos baon. Ayun mo, ako nakagaano mo. Siya, buhugan sut. Ang kanang nagkakaalo mga gwapa mo. Ayan mo, buhugan mo. Nabali agtang humot. Nga humot dyan ang agtang. Ang ihi dyan. Ang naihi sa bata. Kay, Kalipan. Kung ba ni mo, hilom-hilom dyan ka. meron man siya maibog ug mga kautatap pero pala ihi. Mangihi paggabi eh. Ang hinaway po diya. Wala ka tubag. Ang ilahang po mga kautatap ug ang ilang habol. Arang kabahog ihi. Anso. Mura ka ng pagtiguan Ang na. hinaway po dakang alom. Basta kagi dun. Ah, siya rin ito kagidon mga kautatap. Nasiyahan ko dagat piso. Hala, mga uyab, dakang balibo siyang tiil. Aha. Tapos mangihi, magtindog. Mag-usap rin ko manghihidi ay magkuan, maghigda. Ikaw maghigda kay pala ihi ka. Buang na. Alangan po magbigang kang. Laki mo ng bayot. Laki man din ng bakla. Dami ka siya sungugon mga kautatap kay musukol. Kaya nagbasa ng bakbaan niyo. Bukan lang kanini, dagan-dagan.
hawak ko. Pot. Alas na na pot oh. Palit po sa sigarilyo daw. Tawa. Ang giagda ang mga iyang mga anak nagtrabaho diri wa giagda. Kapoy ba nagpangkuan aning dahon? Pagka ulit ito ba ipagkumpara ni mga dagog lawas dali. Layas ko ang duslog. Hoy! Wa ba kay trabaho ha? Gipakaon na ka. Kung ka lang. Ikaw din di ba kayo gusto nga dali. Huwag palabog! Kapakan ginang mama ko itong hapon. Kay, Ano naman? Gara-gara man nagampo. Piting baba ay. Si Nana. Arapit. Balay. Piting baba. Ang sinagampo sa. Nagampo ba? Gara-gara man. dapat tag-apo. Nagkuhan ba? Nagpugong si mama niya. Nag-gara-gara sila nagampo. Sa may gampo. Ayun, magimaya ka Maria. Ah! Saman! Maibot din na di ay nga taas man na ang wire ng may bukos-bukos. May pagkaon guys. Kilamlam. Okay.